matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Huwebes, pitsa 14 ng buwan sa Nobyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, mga tri-cab driver naglalis ni sangpot sa pagdinunggabay. Fourth quarter National Simultaneous Earthquake Drill ipahigayon karong adlaw. ICDRRMO moapil sa fourth quarter NSED Rescue March sa Camiguin. Sa kauluhan, mga suporter ni former President Rodrigo Duterte sa Davao giatngan ang pagtambong nini sa Quadcom hearing. Flood warning subling gipasidaan sa 5 ka rehiyon sa Pilipinas. Gobyerno walay plano nga pugngan kung gusto nga mosurrender si kanhi Presidente Duterte sa International Criminal Court. Balita sa gawa sa nasod, Bernie Sanders magserbisyo gihapon sa Amerika sa ika-4 niya nga termino. Balita sa kinabuhing Kristohanon, militar sa Myanmar nagpatuman og istrikto nga pamalaod ngadto sa mga kasimbahanan. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial, ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, ni sangko sa dinunggabay ang rambol sa mga tri-cab driver dito sa Barangay Santa Elena, Nindakbayan, Siligan. Sa report nga nakuha gikan sa mga sakop sa kapulisan na naglalis ang unang suspek og ang biktima tungod sa panag-ilugay og mga pasahero nini. Pasado alas 11 sa udto sa nakalabay nga adlaw, ni apil sa sinumbagay ang ikaduhang biktima o ang ikaduhang suspek. Wala lang damha nga nagkuha og mahait nga butang ang duha ka suspek og nanunggab ngadto sa duha ka mga biktima. Tiabaw na lang og agay ang nalitok sa tulo ka mga biktima nga nadala sa managlahing tambalanan. Malipayong pag-turnover sa bag-ong multipurpose building sa Barangay del Carmen, sakop Nindakbayan sa Iligan. Kini nga building mahimong sentro sa mga kalihukan sa komunidad og maghatag og dugang suporta alang sa tanang katawhan. Lain pang maayong balita, si Congressman Celso Gomera Rehencia nagpatukod og duha ka andana nga classroom building og 6 ka classrooms sunod sa bag-ong multipurpose building. Usa kini kadakong lakang alang sa mga kabatan-unan. Ipahigayon karong adlaw, Nobyembre 14 alas 2:00 hapon ang National Simultaneous Earthquake Drill. Mo partisipar sa quarterly exercise ang mga eskwelahan sa Iligan og mga empleyado sa City Hall nga mobakwit sa Anahaw Amphitheater, Palaon, Nindakbayan, Siligan. Giabisuhan ang publiko nga magpabiling kalmado kung madungog ang siren o i-perform ang duck cover and hold. Ang National Simultaneous Earthquake Drill quarterly nga exercise diin sunon ang mga senaryo sa linog aron maanad o mamahimong otomatiko ang himuon sa mga komunidad kung mahitabo kini nga katalagman. Ingon man, mabaid ang kahibalo, komunikasyon o kolaborasyon sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office ug ubang mga responders.
Moapil sa fourth quarter National Simultaneous Earthquake Drill karon og Rescue March sa Nobyembre 15 ang Iligan Disaster Risk Reduction and Management Office sa Camiguin. Ang earthquake drill usa ka quarterly practice exercise nga gidisenyo aron sa pag-andam sa mga responders og komunidad aron sa pagbansay kung adunay mahitabong linog. Gaawat kini sa mga sitwasyon sa linog diin ang mga partisipante masulayan ang safety measures, evacuation routes, ingon man na komunikasyon, kolaborasyon, pag-manage sa mga rekurso sa mga responders. Moapil usab ang ICDRRMO sa Rescue March. Ang Rescue March usa ka exercise sa koordinasyon, pagpangita og pag-rescue kung adunay katalagman sama sa linog, baha o ubang pang-emerhensya. Gitinguha sa ICDRRMO nga madungagan pa ang kaandam o kahanas sa mga responder kung pagresponde sa klase-klaseng insidente. Ang partisipante sa Iligan sa Rescue March sa gipanguluhan ni Armin Aloro, ang head sa ICDRRMO. O karon sa balita sa kauluhan nga mabasa sa nagkalalaing gula sa pamantalan karong adlaw nga nahipo sa lawak balitanan ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan silingan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Giatngan usab sa mga Davao-inyo ang pagkatubang ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa pagdungog sa Quadcom sa House of Representatives kagahapon adlaw. Una nang gianunsyo sa komite nga kansilado ang House Quad Committee hearing kagahapon adlaw aron apan sa wala madugay nagdesisyon usab ang House of Representatives nga ipadayon nila ang hearing kauban ang imbitado nga resource person nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Adunay pipila ka mga tigsuporta ni former President Duterte nga nag-ingong posibleng ipadayon sa mga magbabalaod ang pagdungog human nga mireklamo ang mga supporters ni former Presidente Duterte sa gihimong pagkanselar sa komite. Giatngan usab sa Davao News og mga tigsuporta ni former Presidente Rodrigo Duterte ang mga tubag niini sa mga pangutana sa mga kongresista. Gipadayag kini sa mga supporter sa kanhi Presidente sa ilang mga social media account. Sobling nagpagawas og ang State Weather Bureau og General Flood Advisory alang sa 5 ka mga rehiyon sa nasod kagahapon adlaw. Gilangkoban kini sa CAR, Cordillera Administrative Region, Region 1, Ilocos Region, Region 2, Cagayan Valley, Region 4A, Calabarzon, Region 5, Bicol Region ug Region 8, Eastern Visayas. Ang hulga sa pagbaha tungod sa nagsingabot nga bagyong Ophel sa kayutaan sa Pilipinas. Gilauman ang pagbundak sa katamtaman hangtod na sa kusog nga mga pag-ulan sa mga mosunod nga lugar sa Eastern Visayas, sa Northern Samar, Eastern Samar, Biliran, Samar ug Southern Leyte, sa CAR, sa Benguet, Mount Province, Apayao, Ifugao, Kalinga ug Abra. Apektado usab ang tanang probinsya sa Ilocos Region sama sa Ilocos Sur, Ilocos Norte, Pangasinan ug La Union. Sa Cagayan Valley, apektado ang mga probinsya sa Isabela, Quirino, Cagayan ug Nueva Vizcaya. Sa Calabarzon, bugtong ang probinsya sa Quezon ang gitumbok nga apektado sa General Flood Advisory. Ang mga naasong lugar ang kanhina nga nakasinati og sagunson nga mga pag-ulan sa mga nakalabay nga semana. Sugod pa niadtong mikuso-kuso ang bagyong Christine niadtong tunga-tunga sa bulan sa Oktubre. Walay plano nga pugngan o supakon sa gobyerno kung gusto sa kanhi Presidente Rodrigo Duterte nga mo-surrender sa jurisdiction sa International Criminal Court. Reaksyon kini sa Malacañang sa pahayag ni Duterte ngadto sa ICC nga moanhin na sa Pilipinas og imbestigahan siya nga may kalabutan sa madugoong war on drugs. Sumala pa kang Executive Secretary Lucas Bersamin kung i-refer sa ICC ang proseso sa investigasyon sa Interpol og mag-transmit kini sa red notice sa mga otoridad sa nasod
maobligar ang kagamhanan nga kinahanglanon ang red notice. Gisulti ni Bersamin kung mauman gani ang mahitabo, kinahanglan nga makiktambayayong ang mga otoridad sa Interpol pinasubay sa gipatuman nga protocols. Mitambong kagahapon adlaw ang kanhi presidente sa pagdungog sa Kamara sa Hisgutanan sa War on Drugs sa iya ang nakalabayng administrasyon. O karon sa balita sa gawas sa nasod, magserbisyo gihapon sa ikaupat niya nga termino si US Senator Bernie Sanders. Diin siya milingkod isip independent senator nga gikan sa State of Vermont. Ang 83 anyos nga senador bisan pa nga naila isip independent candidate, kasamtangan giila ang iya ang kaugalingon nga kaalyado ngadto sa Democratic Party. Naila si Bernie Sanders nga isa sa Democratic nominee for president sa mga tuig nga 2016 ug 2020, din iyang nakaatbang sa Democratic presidential nominee si Hillary Clinton ug Joe Biden. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, nagpatuman og istrikto og bag-ong kamanduan ang mga militar sa Myanmar ngadto sa mga kasimbahanan sa Rakhine State. Sa naasoy kamanduan, gipang tangtang na ang pagpadisplay sa cross, pagpangayo og permit nga makapahigayon og panagtigom ug ang paghatag og advance attendance list ngadto sa gobyerno. Bisan pa man sa naasoyng pamalaod, walay mahimo ang mga Kristohanon sa naasoyng estado apan mosunod. Problema usab sa mga Kristohanon ang kontrol sa Arakan Army ngadto sa mga Kristohanong baryo, hinungdan sa pagpakidnap sa lima niini ka mga Kristohanon. Padayon usab nga nagproblema ang mga Kristohanon sa Rakhine State tungod sa mga kasundaluhan sa nasod o presensya sa mga rebelde. O karon sa pagbanabana sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang sentro sa Bagyong Ophel gibanabana nga na kini mahimutang sa gilayong 225 kilometro sa sidlakang bahin sa Ixage, Isabela, nga nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 165 kilometros matag oras, nga dunay pakusukoso nini nga 205 kilometros matag oras. Nag-irog kini sa amihanang kasagpang bahin sa gikusgon nga 30 kilometros matag oras. Mohinungdan nga ang Ilocos Norte, Apayao, Cagayan, Isabela, Batanes, Aurora ug ang ubang bahin sa Cordillera Administrative Region ug Cagayan Valley, Metro Manila ug ang ubang bahin sa Luzon ang makatagamtam og manag-umon nga kalangitan inubanan sa mga pagulanuran epekto sa Bagyong Ophel. Ang Visayas ug Mindanao ang makasinati gihapon og manag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak ka mga pagulan kini epekto sa localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa Dakbayan Siligan, ang kabugnawon na nasa 25 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kaganiha sa alas 5:57 ug mosahop unya sa alas 5:24 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonoy B. Magpasalamat og mingon, mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw og maayong buntag.